Gikumpirma sa Bureau of Fire Protection kan BFP Davao nga false alarm. Ang gika-report nga sunog alas 8:23 kagabii, October 15, 2025, adlaw nga Miyerkules. Sa interview sa DXDC RMN Davao sa BFP Panakan, gikumpirma niining dili tinuod ang report nga nahitabo nga adunay sunog sa Purok 13 Seaside Village, Tibungco, ning syudad sa Davao. At maminaw ang pagpaklaro sa BFP Panakan sa interview sa DXDC. Wala gyud nakakita, sir, na naay nasunog. Ang ilaha lang gikabalakan kay baga daw kaayo ang aso na waput sila kabalo masa gikan ang mga residents marato lang sila. Nya nalampoy nasuguan na ni tawag. Oo. Kay tungod lagi ato baga na ang aso nya medyo seaside bi agad ang area. Mo to. Tama man pud ilang gibuhat na tawag na lang gidiretso. Sa video gi-upload sa usa ka netizen nga si Alvin Muktadil, gibutyag sab niining walay kamatuoran ang mao report ug basura lamang matud pa ang nasunog.